Padong nami dito arang ka nice jud diri guys. Nice ag view. Arang ka overlooking makita ag sugod. Tara guys. Mana dapit. Basta gabon na ay mga tara guys. Arang ka nice jud kaadyo. Nara diha ubos ag kampo unja kani. Diyempi sa buntod ibabaw. Si father naguna. Og iyang gwardiya na nagsunod. Nara guys. Mga amig saging kay bikin sa naman lamay mo tuba dito ang salihon po panagsa. Good morning Philippines! Good morning tanan! Arang kanindot ag san ngahing tara guys di pa init kaadyo. Exercise sa kabunturan, jogging, walking day, walking. Hashtag among ero nag-walking. Yops. Anak maglukdo. Ikaw po dire. Kabibas bag. Karon guys, manguli na mi. Ingani among porma. Ngano isod ni mo bukag? Di pa baro gud ni mo bukag. Ngana guys, gamo agianan kana. Diha mo agianan. Lokdo. Lokdo takay. Gaan ra man pod. Muna si jag saging nga. Mura maging nagtutuo ni dire dapit lubot. There guys. Lain na pud ni nga agianan among gagian. Mao na jud ni tinuoray nga agianan. Among kanang arime ja. Ganihan nag shortcut ra mi kay ditso ra mi saging among tubon. Father guys. Okay, na kamas na. Hinguban ko kay looy pod og si Jare mada inga ni tanan bugat ba dyan ni sa aho palaman nga gilokdo. Bugat na unsa nakahaog si Jare ngari. Minta ko muuban guys kay kanang giubo lagi ko pero exercise man pod ni. Arang nindo tag kons adlaw guys basta magkugi na adyo maani. Mao nga anhi tagbukid di jud ta mag pa lingkod ra kay kani makadahan ako ngadto sa amo iguliit lungsod sa bato dako og saging. Tungason man gud diri guys. Luwi lamas father haira nabidyaan na. Tapos ito si Jayda nga saging isod sa bukag. Kaila mog bukag guys. Bukag ang tawag sa amo ning kanabitang kawayan nga gihimo si Jaglawom. Nga na sudlanan. Kay mas murag komportable sila diri mga taga bukid og bukag ilang dadon og nayda. Mas komportable sila. Tungas guys. Hanghang. Ang person. Papajuda ang tubig. Sayo minangari guys. Wa pa kaadyoy kuan nagadlaw. May pamahaw. Ngari nami. Kay ingana ka.
kugi si fatherhood. Wa pa na mahaw mo gawas sa bahay kay moadto na sa iyang asyenda. Tara guys, kay luoy taon, luoy laman. Tungason man good guys. Na lokdo. Alam mo raman ni nagtutuo ning hang pilokdo. Nagtutuag duga sa saging guys, makamantsa ra ba ni. A few minutes later. Dara guys, sa dihang na slide ko nangad kuha ag mga najabo ag mga saging. Tay nabugto man ag imong gihikot. Waing video guys. Kay kalitra ang mga panghitabo. Terus father, lugsungon man good. Slide ko diha na kana diha. Slide ko diha. Sayang wa na video di mo kuha nun mo kita. Bagong kung ano pod posisyon na pod. Hala aram basaan ni. Dugi-dugi. Wala na may nangamang.